Ano na, usik mama. Ako rin bukuha ang tayo ito. Hello guys, may auto guys. Oh, mga on din, mga on kuan guys ng avocado. Bunta kanina ako og gatas. Mga ice. Bugnaw ta guys kay pagkainit sa libutan. Mama, Ay, na napakainit. umangga flat tarawa. Mas medyo kuan. Cool. Bugnaw eh. Hindi kaya sa nipon. Bugnaw. Bugnaw. Nipon, di kaya nipon bugaw yun. Nawas nipon guys. Ha? Nawa eh. Muna kayo na ice. Kita niyo ng tungipon nga. Ano yan? Tungipon nga. Grabe ka. Pan? Kwanta guys? Kwanta! Ano yung avocado guys? Nagkatungikuan ng mga itong laging adlaw guys. Ano siya? Nahinog na. Hindi naman yung butangan mo ba? Batas o ice. Dawa di ka. Munta kong ipon. Inita ron panahon na. Gawas sa kwarto guys, natukoy man niya. Gawas sa kwarto na. Isa pa nag-electric pan, grabe gyapon ka init. Pag magawas na lang balay. Natulog. Sumas ka init. Mana bugnaw. Kaon gyapon ta guys. Oh. Tuloy naman tuloy sa iya kay luman. Nabi? No? Bugnaw, kaon niya po. Nindot yung busy pa. Bugnaw lagi. Bugnaw.
Bye-bye.